dunay among giduaw. Pasalamat di ako sa mga sakop sa pundok sa Birhen sa Lourdes. Kay daghan mig naduaw nga mga tigulang o mga masakiton. Nakilugan, napakumpisal, o nga doon nami giduaw nga tingali sila mo'y pinakatigulang nga managtiayon dinhi sa Balamban sa ako ang na ila-ila. Kay ang lalaki 90 na ang edad, ang babae, ang asawa 89 ang edad. Silang duha pulos na bungol ug nga lisod ang pag communicate sa ilaha. Apan bisan pa niya na nagkakuyog gihapon sila. Nakapangutana ko, unsaon kanila pagsabot niini, no? Nga pulos man sila bungol. Tingali adunay naabli kanila nga dili lamang dalunggan, ang dalunggan sa kasing-kasing. Mao kini ang nakapahiusa kanila. Kay ang pagpaminaw dili lamang pinaagi sa dalunggan, kundili pinaagi usab sa kasing-kasing o dalunggan sa kasing-kasing. Dihay duha ka nag-istoryahanay niya mga tigulang na ningon ang usa, kinsay mong ngalan? May tubag ang usa, unsa? Kinsay mong ngalan? Ang iyang tubag, unsa? Kaya di yapon siya kadungog. Ningon na lang ring usa, bungol ka? Ningon ang tubag, oo, taga-Bohol ko. Na, nagkasabot ra sila. Ang pag-abli sa dalunggan nining maong tao ni Kristo, naghatag usab kanato og pagpamalandong, ang pag-abli sa kasing-kasing. Mao kini ang gipadayag sa atong mahal nga Birhen Maria. Sa dihang gitaniyagan siya sa ang mensahe sa anghel ngadto kaniya nga mamahimo siyang inahan sa Dios. Bisan dili masabot sa iyang hunahuna. Gani nakapangutana siya unsaon man kini pagkahitabo. Apan sa kaulahian, mingon ang atong mahal nga Birhen Maria, ako sulugoon sa Ginoo, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Abli ang iyang kasing-kasing. Giingon, before Mary conceived Jesus in her womb, she has already conceived Jesus in her heart. Sa wala pagipanamkon ang batang Hesus sa sabakan sa mahal nga Birhen Maria, gipanamkon na sa mahal nga Birhen Maria ang batang Dios sa iyang kasing-kasing. Ablihi ang kasing-kasing alang sa Dios. Sukwahi kayo ang nahitabo sa atong unang mga ginikanan. Ilang giabli ang ilang kasing-kasing sa dautan, sa yawa. Nagpadala sila sa lingla sa yawa. Ang mahal Birhen Maria nagtudlo kanato, abli ang inyong kasing-kasing.
Ug mausab kini ang kanunay unta natong iampo nga Ginoo, ablihi ang akong kasing-kasing. Kay diha sa abli nga kasing-kasing atong madungog ang dili malitok sa mga tawhanon nga mga pulong, ang mga pulong sa Dios. Diha sa abli nga kasing-kasing atong masinati ug mabati ang gugma sa Dios. Mao kini ang amo usab nga gibati sa dihang miduaw kami sa mga masakiton. Naabot mi dito sa suok sa bangbang. Tingali sa ako lang nabisitahan, adunay mga minus o kulang o more or less mga 30 ka mga tao. Ug among nasinati ang kalipay sa maong masakiton nga giduaw. Adunay mga luha sa kalipay tungod sa among pagduaw kanila. Kung maabli gani ang kasing-kasing sama sa pag-abli sa mahal nga Birhen Maria sa pulong sa Dios, anaa gayon ang presensya sa Dios. Ang kalipay nga dili mahatag sa kalibutan, ang kalipay nga gikan sa langit, ang kalipay nga ihatag sa Dios. Bisan nagabihan nami sa among pagduaw, ngit-ngit na ang padulong sa mga balay nga among giadtuan, apan nakasinati gihapon kami og kadasig ug kalipay. Ilabi na sa among madungog nga pasalamat, kana bang matinud-anon nga pagpasalamat tungod kay nagduaw kami ug ang among pagduaw ngadto kanila nagdala kami sa presensya sa Dios. Mga instrumento kami sa Dios aron maabli ang ilang kasing-kasing. Mga igsoon, niining atong pagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Lourdes, o bisan ugma pagayod ang kapistahan, nagsaulog lang ta karon sa bispiras, atong gidaig ang Dios. Kaya ang mahal nga Birhen, siya ang pinakaunang instrumento sa Dios. Siya ang pinakauna nga miabli sa iyang kasing-kasing aron ang Dios mahimong mupadayag sa iyang gugma aron ang pulong sa Dios mahimong tao o mipuyo uban kanato. Atong pasalamat nga aduna kitay inahang langit nun. Siya ang atong inspirasyon. Dili lamang sa mga sakop sa organisasyon sa Birhen sa Lourdes, kitang tanan himua nga kita mga sakop usab nining maong pundok, dili tingali officially nga membro, apan in our heart kitang tanan mga anak sa mahal nga Birhen Maria sa inahan nga langit nun. Hinaot nga magmadasigon pagayod kita. Bisan walay gischedule nga pagduaw sa mga masakiton, giawhag ko kamo pagduaw sa ato mga igsuon nga nagmasakiton, mga igsuon
nga mga tigulang na kaayo. Mga igsoon, ang Dios nga nagsudong kanato, nga nakita sa atong gibuhat, nga nagdala sa iyang presensya ngadto sa atong mga igsoon nga masakiton ug mga tigulang, siguro gayod kita nga mahimuot kanato. Ang atong inahan malipayon usab nga magsudong kanato. Mahimo usab kita sama sa mahal nga Birhen Maria, mamahimo kitang mga bulahan. Daygo nato ang Dios ug atong pasalamatan. Mahal nga Birhen sa Lourdes, iampo mo kami. Amen.